fine without you, without you, without you, without you. Tell me I'm right, tell me I'm wrong, tell me I'm weak, tell me I'm strong. I'll take a hit to the soul and move on. I know that everything I do is wrong. Yeah, you don't know shit about me, you don't know shit about me. Nah, I'm falling down on my knees, looking to heavens I see your eyes are coated from feelings too strong. My legs are weak from always moving on. You come back hard in my mind every song. We used to sing but now I sing along. What's up mga madam skim, mga pusing skim, mga gawins, mga bradicks, mga chuy, mga gaw, mga bro, mga tol, mga ug sa tanan na dyan sa mga gaginhawa diya, mga wala nang ginawa sa unggoy, baboy, kanding, basta outro. What's up mga madam skim, mga bradicks, mga gawins, mga chuy, mga gaw, mga all. So karon no kuan, time check, it's 10:18 Monday 13. Nakamata ko ganiya mga alas 9. Okay, kuan, nabali lagi akong kuan, akong sleep routine, body clock. So kuno na content ba, nawala gid content unya pila ka adlaw na, pero gusto na tingala mo ba ang anong gabisaya ko, diba? Kay mabantayan ninyo tanan biya YouTuber nga mga Bisaya halos sa ga kuan na sila ga Tagalog lugar, kay para daghan makasabot, diba? Daghan makasabot unya makatanawan tanan. Ako dili, so una nagtry gyud og Tagalog, pero ang naagid sa mindset karon lahi na. Gusto ko nga magbisaya ra gyapon ko, kay dili man gamay ang Bisaya no. Gi-search na ako murag milyon man gabok ang Bisaya unya, di ba? Proud ba ta nga Bisaya ta. So kung gusto kanaging mas muangat ta sa ila, di ba? Di lang sa kuha kung sa kita tanan Bisaya no, encourage ta mo nga mag-vlog ta Bisaya. Kay ako lang para sa kuha mag-vlog ko Bisaya, kay proud ko nga Bisaya ko unya. Dili sige na mangguta kami no sa mga Tagalog lugar, kay Bisaya daw buhok, Bisaya daw ani. So mag-Bisaya ta, di ba? Proud ko nga Bisaya ko, kasabot mag Tagalog, kasabot English, kasabot tag-inchik gamay, kasabot gi sus. Pero sila dili halos kasabot og Bisaya. Busa dapat proud ta nga Bisaya ta, taga Mindanao ta o Visayas pa. Bisag asa taga puyo sa Bisaya ta, proud di dapat ta nga Bisaya ta, di ba? So asa ko Tagalog ko bisan mudagan ako subscriber unsa ba, di ba? Pero ambot lang di lang guro basin karon ako gayngani, pero para sa kuha akong goal gyud diri nakita ta ng Bisaya muangat gyud ta nga kanang muangat gyud ta nga may manon gyud ang mga Bisaya nga vlogger. Bakit daghan gig Bisaya ba suporta sa mga Tagalog nga vlog? Suportahan. Wala daotan na, di ba? Kay sikat naman sila, dapat yapon suportahan. Pero ang mga lokal, di ba? Inyo na suportahan. Sa mga gasugod po diya, pareha sa kuha na butang ato sa itong mindset na maski pila kalibo na yung amigo, di ba? Mo kaila, mo parinti ay yun pag-expect nga maski isa na mo suporta. Ayaw pag-expect na daghan mo cheer up sa imo, di ba? Daghan ang mulimot sa imo sa panahon nga gasugod pa ka, pero sa panahon nga na kay naabot daghan na kay, uy ako ng amigo, ako ng classmate ako na, uy ako na igagaw, uy ako ng anak, di ba? Tanan ni sikat nagsugod sila, di ba? Sa ubos anto di taas. So love the process lang ito, no? Busa magbisaya lang ta. Ako magbisaya ako, mao nang rason no anong gabisaya ako. Lain pa minang nga wala kay gasporta kay Bisaya, pero sa karon na ako yung mga subscriber gamay, di ba kamo, di ba?
Di pa nangikuha na mo ginangingon og naiisa nga gatuo pagpadayon, di ba? Ako gagawadan niya po kong motivation mo sa ahay. Kawatan niya po motivation mo sa ahay, pero butang ako sa utok permi nga. Di ka moabot sa mga pangarap o bili ka mo agi sa kalisod, no? So grabe ka seryoso ang storya karon. Sa mora na nga proud nga Bisaya ko, di ba? Maski way mo suporta basta Bisaya ko, di ba? Dali ra kay ka-share og memes. Dali ra kay ka-share og mga babae. Dali ra kay ka-share og mga bastos-bastos. Pero lisod kay i-share, di ba? Sa mga kaila ninyo or sa mga kapwa ninyo nga namaligya, maning kamot. Maski simple nga pag-appreciate na lang. Dako kay na nga tabang, di ba? Kay ma-cheer up ang tao, kay wala na sila nagwata ng mga butang na para kasuyaan lang. Ang rason pod nga nung naingani ko kay para di lang pod para sa kuha, para sa pamilya o para sa third floor fam o sa tanan nga gusto magpatulo sa ko unsaon-unsaon. Pirmi gid ko kaingon sila unsaon, di ba? Tabang pero mao na to, magtaas-taas na kayo, no? Stop proud nga Bisaya ka. Yung life update about sa mga sapatos na ko, kana na lang duwa na bilin. Sakit kayo, pero mo nang giingon, huwag na mawala, na maabot, huwag expect pa ko anak. So, trust the process lang yun, no? So, Bisaya ko, munta ikaw po, proud na Bisaya ka. Bisaya ta, bisda, so unta, proud ka. Peace, like, share, and subscribe, no? And kalimtin, no? Kung suporta ay taran dia, way mawala, isa ra naka-click, isa ra naka. Dali ra kay na, di ba? Dali ra kay na. Kung yung na spread love, no hate. Kung ibog ka di magbuhat kay imo spread positivity, no, think positive, no. Kaysa problema na to karon, dili ang pagpataas ay ang makasulbadan eh. Dili ang gugma o suporta. So sagusa. Sumuro to sa tanan, and like, share, subscribe. Pero pwede na gyapon dili o gusto mo basta ako proud ng Bisaya ko. Unta ka mo pod. And sa tanan gasugod pa diya, cheer up ng tanan bay. Naratay padulungan tanan. Bye.